Ha? Wa kay kanong pastor. Good morning, mi Maria. Pwede mi makuha sa imong side pod sa imong istorya. Aron ma-explain nimo. Ali. Dili lang ko bossing. Ha? Ha? Ano man, gina. Wala sir ako gatubag wala. Okay, so imo na lang ni atubangon sa korte. Oo. Nakay lawyer na pastor. Na. So ang imong lawyer na imo tubag ani. Oo. Pila nakakatuig pastor Nga pastor. nga pastor. Doon naman ko'y mga pagduda ba nga basig dili ka pastor ato lang klarohon. Arohon na to, pastor o pastor yun. Pastor yun. Pila katuig pastor. 20. 20 years. So in 20 years karon na ka nagkasugat og inaani nga reklamo, problema? O kanina. Usa kay motibo ani nila pastor? Wala akong kibalo sir. Pero kaila ka ani nila. Ang kanang ko wala akong kaila. Nakahatag daw sila kwarta nimo, tinuod ba? Wala. Ha? Wala. Ang giingon pa nila na kunoy 150,000 ana. Lain og amount ang mga biktima. 150 ana nya nay 80 kapin. Namong kami pa man nga suod may kakita dayon among pagtrato nimo ba para nagtinuod pamilya may isuon na ato pa sa mga VIP kay kana ba dayon para makagay kaluoy sa amoa nasayod man ta nga kami galisod ni misalig ni nimo aron maka kuan na imong New Zealand ipangakuan pagid mi nimo ana ka daghan na kag na palarga magsuon pa ana pa ka nga salig lang sa Ginoo ana din palarga pero wala di ay imuha mong kuan binuangan kami nimo imong gisayang ang among pag salig nimo ba gilisod ni dako mig utang kahan man ni kuan niya kung trabaho ana man nakautang-utang pa kami nasayod ka si ate asa kwarta gikuha ng loan din ikaw wala ikay kaluoy na mo gyud nang kami dili mo sugot nga imo gining atubangon imong kaso ron kay lisod na ba o sayloon ka namo din makabuhi ka basig ang uban nga daghan pang mabiktima luoy itong mga tao nga kasunod ultimo ra pangita na ba. Doon na kayo tubag? Ha? Bisag sorry? Wala? Sa ko wala gi kunya gi kuanan kay amigo ra ko no din akong auntie ug kuya imbis 30 ang matag usa 15,000 dayon nya gipahangyo lang niya akong pamilya kay suod man sa akong kuya ug ate magtiayon 34 ta 46,000 So pila ang total nga nabayaran ninyo? Wala mo kabayad ni Marialita Gonsi. nakabayad po ni kuan Okay, so pila tanan ang total mo? sa mga mga nagid sa mga 150 nigid sir 150? 1,000 taga isa Kada usa? taga usa Asa man ninyo gikuha po ni mga kwartahan? kanang kwarta sir inutang pagid namo gipang loan ang akong auntie ug kuya kanang niutang pa silang tuop din qualiteral pa ang kwarta Pila mo kabuk sa pamilya? upat mi kabuok Upat niya tag 150? napay tulong nga kauban sa akong auntie Naka-cash out na sa sila? Cash sila, no? tanan nakakuan mi tanan Ako lang klaro, suod sa inyong pamilya, dugay na mong kailanin niya. kaila ra pero among pagkailan niya sir buutan nga Sa pagkaila pastor, tinuod yun ni kuan pastor. sa among pastor gyud nga giingon namo ay kanang pastor namo sa laing pastor kana siya sir gi-crash out na day na siya pagka-pastor kay napay laing kaso bahin ang kuan daghan sa mga dito sa Zamboanga diri Talamban kanang GH nga iyang gipang kuan ba scam po niya mga engineer sa kasagara membro pagid sa mong simbahan iyang gikuan Ka-church mo. ka church me Grace Gospel Church of Christ thanks to commission Asa man na siya nag-base? sa Argao sir Sa Argao? Okay. So, salig kay... salig kay pastor god gipangakuan mi din Ka-church sad mo. din ingnon pagit mi niya sir nga salig lang mo sa Ginoo kuan kay ang Ginoo ra atong Gamiton ang makuan Ginoo. Ginoo nya kami po nga kuan bisag nami duda sa kuan sir
Musalig apon man niya kay kana kung Ginoo. ka pastor dayon kuan pod kanang iyang igsuon ako no didto nya sa kuan pa but man na itanan. Yeah. Actually, ang kailan niya is ang akong sister-in-law, ang ako ang brother. Tapos, bago lang kong nauli gikan sa gawas, then iyan akong gikuan, di patawag patuon daw ko sa ila kay pa-apply yun. So, ato nga time is under quarantine pa ko supposedly, so hindi pa ko pwede mong gawas. So, niadto sad ko, and then mo to nag-apply, and then nagbayad ni sa iya og initial payment na 15,000 para daw to sa processing fee. Tapos, wala min nga isyuhi og kanang resibo. Pero dito mis ilang balay niya. Kanilaging kaila sila sa akong sister-in-law. So, nisalig lang sad ko. Tapos, matod niya, 25 years na daw siyang nagpalarga sa lay nasod. Wala daw siya'y paltos. So, akong tubag niya atong nga time, niingon ko niya nga ako, dili ko ganan og daghang istorya. Gusto ko resulta. And then later on, gihatagan mi niya atong email address, kaya di man siya open sa mong email address, direct na lang daw mi. So nga akong pagtuwa to is agency jud ni mag-apply. And then later on nga, murag naanay discrepancy amo ang nahibaw-an base sad sa tawag ni Miko sa ako ang applicant sad siya na naman ni problema, so nangita na sila na ako kay ako adong resume ang ipakita sa iya nga naka-flight na daw ko, nakalarga na. So mo na istorya sa ni Miko sad sa ako, mo nangita ko ni Muti kay nakalarga na daw ka 3 months na daw ka sa New Zealand, diniana ko nga kanindot good, diya kay ba nako og 3 months na ko diri kay kanang kuan nakasweldo na ko o bawi na unta akong gasto, so mo to ni bawa na namo nga na discrepancy, so nag-verify na mi. After sa verification, iadto ko sa ilang balay, gusto ko masayod kung unsa man ni tinuod ba jud ni or binuang ning imuha. Matud niya, salig lang good kay dili na binuang, kung binuang pa na siya. Pag first payment ninyo, second payment, giblock na unta mo kay scam man. Kung ako mismo nag-verify niya, matud sa New Zealand Embassy na dili daw to ilahang email address kay isa lang daw ang ilahang kanang official email address. So niadtosad ko niya balik nga i-withdraw na ni nako, dili na ko mopaday na ang gusto na ko mabalik akong passport. So iya man nung kong giingnan nga i-divert ko niya Singapore. So binuang na dyan nga i-divert man ko Singapore nga dako na kay ko gasto. Ay, so dako sa namong pasalamat pag ari na mo sa NBI ay mga ila sad ning gitagad. Ato nag-follow up ni sa ilaan adto mi. Kumusta na? Siya sige lang kay basin og karon nga week or next week manglarga na mo. So which is February to. Nya, excited pa kini ato. Abta na lang og isa ka month, wala na sad mi kalarga. So gibalik na sad namo siya. Tungod daw kuno sa pandemic, basin kuno na delay ang flight. Abta na lang og 6 months. Sige migbalik-balik sa ilang. Kasalig niya is kanang kuan ra kuno kanang nag-lockdown kuno ang kuan. Ang dito sa Manila, mong dili pa mi kalarga. So nangutan ako sa ako igagaw nga pila naman inyong nabayad ti kay murag busy man kayo siya kaysa amo siya ra ga process. Kaning entrapment operation involving ning illegal recruitment, we arrested during the entrapment operation a certain Bernardo Albarando E. Albaracin. Ang yang angga Pastor Billy, aka Billy, Filipino, 53 years old with residence at Langob, Argao, Cebu. Ang atong operation na nagsugod kay dunay to local complainants ni file og complaints diri sa office. Tulo sila kabuok nga ni are. Ang complainants nato nga si Crisanto Balabag Jr., si Ali Jean Lau Balabag ug Catherine Diaz ni reklamo aning Bernardo Albarando nga gipangayuan sila placement fees ranging from 35,000 pesos. Allegedly, patrabahoon sila sa New Zealand as factory workers aning a certain company dito. Sistema Plastics Company located in Auckland, New Zealand. Ang ila kunong sweldo, 5,200 New Zealand dollars, equivalent na 178,000 pesos. Pasaligan sila ni. So, ang pasalig, nga patrabahoon sila, pero mubayad sila placement fees ranging from 35,000 pesos para i-process ko no ilang documents ug katong ang pagpapalarga nila 35,000 pesos. Ang mga complainants had the presence of mind ni check sila sa company kaning sistema
na istorya nilang sistema plastics company, niingon ang sistema nga wala dili tinuod kaning email address nga gigamit, dili ni tinuod nga dini official email sa company. Ang company sad niingon further nga they have been receiving reports na ang ilang pangan gigamit in defrauding job applicants.